Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausab si Papa Joe para pagdalit kaninyo. Ug lain na sad nga istorya, kabahin sa kinabuhi sa usa sa tuwang mga subscribers nga makahatag usab kanato ug pagtulunan o baka inspirasyon. Sa atong mga kaigsunan diha nga wa pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button. Kay dako kay nag-ikatabang ang inyong pag-subscribe diri sa tuang YouTube channel. Ug i-appeal na lang pod ang katabi with Ate Gems. Labi na katong naginahanglan ug mga istorya nga wa na makaplagi nila nining ato ang YouTube channel. Tuna didto ang mga repurpose nato ng mga content. And kung ginahan mo nga mopada sa inyong kaugalingong istorya, labi na nga makahatag kini og inspirasyon ug leksyon sa itong mga kaigsunan, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para mas makuha gyud ninyo ang kompletong email ad. So dito maglangay ug aniya na ang atong istorya karong adlaw diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang pagduda mahimong makaguba sa gugma. Ang pagpanikas mahimong makaguba sa pagsalig. Ug ang pagdumot nga dili buhian mahimong makaguba sa kalinaw. Busa, bantayi ang inyong relasyon sa dili pa kini madaot sa mga butang nga mahimo pauntang masulbad pinaagi sa pagsinabtanay, pagpasaylo o pagbago. Dear Papa Joe, may adlaw kaninyong tanan o sa tanan nga nagtanaw karon sa imong YouTube channel. Hinaut-punta nga naakamo sa maayong kahimtang. Nakapadala na ko nimo nining akong problema sa imong programa sa radyo. Pero nang hinaot gyapon ko nga mabasa nimo ni ang akong suwat ug mahanay para makuhaan og leksyon sa uban ug makatabang ang akong sitwasyon karon. Ako di ay si Kay. Hingkod na ang pangidaron ug lumulupyo sa buhol. Di na kinahanglan nga itago pa ang akong pangan kay halos tanan nga nakaila namo kay balo naman sa mong istorya. Apan bisan pa niya na, gusto gyapon nako nga ipaabot kini sa imong programa. Tingali, pinaagi sa mga tambag ug opinyon sa mga tigpaminaw ug tigtan-aw nimo karon, makita ko og kahayag sa usa ka dalan nga dugay na nakong gipangita. Dili kini istorya kung unsay akong nagian pagkabata, kundi sa naagian nga akong gihimo nga ako ra ang gasaag sa kuang kagalingon. Matag usa ka nato adunay damgo ug kung may kapikas ka man mas maayo ug kaabag nimo siya sa imuhang tinguha sa kinabuhi. Papa Joe, kapoy na kay ko. Kapoy sa kinabuhi, kapoy sa relasyon, kapoy og sigig hilak, kapoy sa sigig pasaylo, kapoy sa sigig pakibisog para sa kagugma nga murag nawa na ang kalinaw. Usahay mangutan ako sa kong kaugalingon. Hangtod kanus aman kini. Nagsugod ang tanan dihang pag 2019 Papa Joe. Nagtrabaho ko sa Cebu. Isip usa ka PA. Samtang ako nagkugi og trabaho aron adunay may padala sa akong pamilya sa Bohol. Akong uyab kaniadto nga si Carl halos matag adlaw mangita og paagi aron masuko. Kisa mong kauban, matod pa niya. Nganon dugay man kani reply. Asa ka gikan? Kisa tong lalaki nga nilabay sa imong likod. Mga pangutana Papa Joe nga mura og nangita kanunay og bikil.
Papa Joe, bisan pa og na ako'y kauban sa among boarding house nga iyaha pa ganing mama, di gyapon siya mutuo. Usa ka gabi, nanawag na sad siya. Asa ka? Na ako sa kondo, bago ra ko gikan sa trabaho, matod ko pa. Di ko mutuo, nakikauban nga laki diha. Carl, kapoy na kay ko, 11:00 na sa gabi. Ganina pa ko sa opisina. Dili ko ha, buang kay. Kabalo ko, unsay mong gibuhat diha. Nihilom na lang ko, Papa Joe. Dili tungod kay tinuod ang iyang gisulti, kundi tungod kay gikapoy na kay ko og dipinsa sa ako ang kaugalingon. Matag gabi, maura. Matag buntag, maura gyapon. Matag simana, maura gyapon. Hangtod nga nahimo ng normal ang sigin niya og pag-akusar kanako. Usahay muhila ko samtang na ako sa CR sa among opisina. Usahay magtanaw ko sa samin ug mangutana sa akong kaugalingon. Unsa man ang akong sala? Nganong dili man ko niya saligan? Ang pinakasakit pa gyud, Papa Joe, bisan iyang mama, nakakita kung unsa ko ka busy. Di gihapon siya mutuo. Carl, nakita man imong mama sa imong mga gipang-ingon nako nga busy ko. Asa akong gisulti nimo nga busy ko. Matod ko pa niya. Pero walang gihapon, Papa Joe. Ay gamita ako mama aron mutuo ko nimo. Kana nga mga pulong, mura jud kutsilyo, Papa Joe, nga matag adlaw ba. Gadugang sa samad sa ako ang kasing-kasing. Mura bitaw gitusak-tusak permi. Ug sa kadlaw niya na, Papa Joe, wa na ko tuyo pero nakabuhat ko og sayop nga hangtod karon. Ako lang gyapon ni siya nga ginasulban. Gibuhat nako ang iyahang akusasyon. Sa sigin niya og pag-akusar kanako nga nagbuhat sa ingon maski dili tinuod, pero kining panahon na nabuhat na gyud nako. Nakig-chat ko sa usa ka security guard, Papa Joe. Tinuod na. Nakig-chat ko sa sinugdanan, lingaw-lingaw ra para diversion sa mga kasakit nga gihatag ni Carl kanako. Naay mangumusta, naay mamati, naay mutuo sa akong gibati, sa akong gisulti, naay di mangita og sala diri kanako ba. Hangtod nga nasakpan ko. Nabasa ni Carl ang tanan ug didto nahugno ang iyahang kalibutan. Nahinumdum pa ko sa iyang naong pag-chat namo. Nangurog ang iyang kamot. Luya kay iyang tingog. Matod pa niya nako nga, nganong gibuhat man nimo nako? Nihilom na lang ko, Papa Joe. Kaysa tinod lang, wa ko'y rason nga makahatag ko og hustisya sa akong gibuhat nga pagluib niya. Sayop gyud nako, giangkon ko na. Wa ko masayod nga nung nabuhat nako, or probably I was longing for somebody nga makasabot sa akong sitwasyon. Ug ako na ang gidawat, Papa Joe. Kana, gidawat ko na nga akong sa. Pero bisan pa man sa tanan, ako gihapon ang nagtrabaho. Ako ang magpadaog allowance niya. Ako ang nangitag paagi nga makakaon siya matag adlaw. Pero kung pangatonon ako siya, ug pangutanon siya sa mga tao, iyang i-deny. Di siya moangkon nga nag-abag ko ug nagtabag niya. Wa siya naghatag, matod pa niya. Masakitan ko, pero ako na lang nang gipasagdan. Hangtod nga niabot ang panahon. Niabot ang pandemic. Nibalik og buhol tungod sa akong sakit. Na ako'y gallstone. Usahay, di na ako makatindog tungod sa kasakit yun, Papa Joe. So wa pa kumuli, nakita mi. Nang lingkod mi sa usa ka bangko, unya, layo kay panlantaw o hilom kaayo. Murag, duha ka tao ba nga nawa sa kalibutan. Murag, tuami sa kawanangan nga way tinggangay. Matod ko pa niya sa seryoso nga pagkasulti, Papa Joe, nga, Carl, pasaylo ako. Dili lalim imong gibuhat, matod pa niya. Ako siyang gitubag nga, kabalo ko. Nasakitan ko. Matod na sad niya.
Wa na ko'y mahimo pa, Papa Joe, kundi nihilak na lang ko. Ug mao to nga ulahing higayon nga nagtan-aw mi sa usa sa dili pa ko mupauli. Pagabot na ko sa Bohol, dito ko nagpuyo uban sa among mga anak. Apan bisan layo nami. Wa gyapon natapos ang among problema. Maura gyapon ang akusasyon, pagduda, kasuko ug sa akong kahuyang. Tinuod naaramin duha sa Bohol pero lagyo mi. Karon Papa Joe, unsa bay nasud sa kong utok nga nakabuhat na pugko og laing sayop. Mas dako pa, mas sakit, mas lawom nakipagrelasyon ko og lain. Og niabot pagud sa punto nga duna na nahitabo namo nga panaglapa sa leon ug karnero. Hangtod karon Papa Joe, maglisod ko og tan-aw sa kong kaugalingon ko mahinumduman nako. Katong mga hitabua. Wa ko masayod ug naunsa ko niadto. Murag nasaag na jud kog samot. Kay kabalo ko nga wa ko'y mabasol kundi ako ra. Apan sa kalibutan nga puno sa sayop, usahay ang usa ka sayop mamahimong sinugdanan sa mas dako pa yung kadaot, Papa Joe. Nasakpan na pud ko ni Carl. O dito, nagsugod ang iyahang depresyon. Nganong, wa man lang ko nimo giyunahuna. Pangutana pa niya. Carl, mubo ko pang tubag niya. Nahuna-unahan ba nimo nga gusto na kong mamatay? Gusto na kong matapos ang tanan tungod sa imong gibuhat nimo diri kanako? Wa ba din na nimo ma-feel kung unsay ako ang ma-feel sa imong gibuhat? Papa Joe, sa tinuod na lang nahadlo ko. Bisa na sayop ko. Wa gyud na ko gusto nga mahitabo kana siya. I don't know, mutuo mo na ako. Mao nga ako na mismo nangita og paagi aron makauli sad siya sa Bohol. Nakig-coordinate ko sa LGU. Nangita ko og plite. Nangita ko og paagi aron makabayad sa iyang kinahanglanon. Kay bisan unsa ang nahitabo o mga nahitabo namo, gihigugma lang gyapon nako siya. Siya day napuli nako sa Cebu, Papa Joe. Pag-abot niya sa Bohol, nagsugod mi pag-usap. Walay kwarta, walay kasiguraduan. Kay pandemic kadto. Way kasiguraduan sa among ugma. Apan, nagdungan mi. Abi na ko ugmao na to ang sinugdanan sa mo ang pag-ayo pero dili di ay. Ang akong pasabot nga nagdungan mi, Papa Joe, nga nagkasinabot mi. Kay bisan nilabay na ang mga tuig, wala manggihapon. Mawa ang iyang kasakit. Niyatong 2021, 22, 23, o 24. Mao lang gihapon, magsige lang mig-away. Mataglalis na mo, matagdi niya gusto. Akong sala dayon, ang ihang ibalik-balik ug sumbat diri nako. Maski nagtinarong nako, maski nang liyupo nako niya. Basta naa siya wa mauyuni diri kanako, ibalik niya og sumbat ang akong sala. Ang nakasakit lang kay ingnon pa ko nga burikat manggug ka, cheater manggug ka. Wa ko kalimot sa imong gibuhat, matod pa niya nako. Usahay mo tubag ko, ako siyang inon nga, Carl. Pila naman to katuig ang nilabay taon. Uy, abi ba nako og napasaylo na ko nimo? Di ko makalimot uy. Naghinusol naman ko, Carl. Nagbasol ko. Matod ko pa. Di gyapon ko mutuon nimo. Papa Joe, sa tinuod na ilang gisulayan ako ang tanan. Gidala na ko siya sa among pamilya. Dito, atubangan sa akong pamilya, ni kumpisal ko tanan. Sa tanan na kong gibuhat para lang gyud nga mutuo siya nako. Gidapagin nako siya sa lugar kundi inahitabo ang akong gasayop aron dunay closure. Abi nako og humana. Abi nako makaginawan nako apan wala. Murag matag adlaw ako ug ako ang kaugalingon ra gyud ang gisilutan tanan sa nahitabo. Matag adlaw murag ba gi-judge ko, gihukman ko, murag wa na jud ko'y sakto nga nabuhat. Matag adlaw biya, Papa Joe, akong gibayran ng akong sala. Kay dugay na to nahitabo. Ug karon nga naminyo dahil mi,
Nagpakasal din mi Papa Joe, mas bugat naman hinuon. Yes, nagpakasal mi Papa Joe. Kay mao lagi na to prove nga di na gyud mausab. Pero kung masuko gani siya Papa Joe, labi na og makainom. Kung mahubog siya kay manghilabot siya nako. Mangita siya bikil, mangisog, magmaoy-maoy, maghilak-hilak. Unya, manghilabot sa akong mga gamit o ang gamit sa among panimalay. Manghagis, mga guba na lang gud ang among mga butang. Ug ang pinapakasakit pagyud Papa Joe kay makit-an sa among mga anak ang iyang gibuhat diri kanako. Usa ka gabi niya na nakadungog ko sa mga anak nga nisulti nako nga, "Ma, nganong sige mo mag-away ni Papa?" Nihilom na lang ko Papa Joe kay wa man ko'y katubag. Kay bisan ako, wa na ko kay balo ngano magsige na mi og away. Papa Joe, dili ko perfect. Nakabuhat kog dakong sala. Di na ko na ikalimod. Labi na ninyo nga nagpaminaw karon. Kabaw ko nga i-judge ko ninyo. Nasayod ko ana. Apan pila na to katuig ang nilabay. Nagbasol na ko. Naghinulsol na ko sa akong mga sala nga to sa Ginoo. Sa tinud-anay lang, nagbag-o na ko. Nihatag ko sa tanan na kung mahimo aron ma-save ang among pamilya. Pero usahay makapangutan ako. Kung ang usa ka tawo magpasaylo, kinahanglan ba nga matag adlaw gihapon ifa-feel niya ang sala sa tawo nga iyaha kahang gihigugma o gitawag nga kapikas? Kung tinuod nga napasaylo nako, nganong murag kada adlaw manggihapon ko niya gi-judge. Nganong hukman man jud ko niya pirmi og pangitaan ko niya og bikil para mabalik-balik ang akong sayop. Kung gihigugma pa ko niya, nganong murag malipay man siya nga makita nako nga masakitan ko. O kung di na gyud siya makalimot, nganong nagpabilin pa man siya nako. Nganong nagpakasal pa man siya. Papa Joe, karon sa tinud-anay lang, nag-anxiety attack nako. Wa na ko'y tarong tug, sige na kong hilak kung ako rang usa. Ug usahay magtanaw ko sa among mga anak nga nangatug ug mangutan ako nga, mao pa ba ni ang pamilya nga akong gipangandoy? Wa ko nagingon nga inosente ko Papa Joe. Wa ko nagingon nga siyara ang sayop. Pero kapoy naman kay ko sa among sitwasyon. Mo nga nanghinaot ko nga pinaagi sa imong programa ug sa mga tambag sa tigpaminaw, makita ko kahayag. Kay sa pagkakaroon, nahigugma gihapon ko sa akong bana. Gibasulan na ako nga akong mga sala. Apan nahadlok ko nga sa matag adlaw nga akong gipag-antos ang tanan, basin og hinay-hinay nang mamatay ang kalinaw sa ako ang kasing-kasing. Ug di nako makabalo o unsaon pa nako kung makaya pa ba nako. Muna nga, salamat kay Papa Joe sa imuhang pagbasa sa ako ang suwat. Kini mo magtatampo, Kay. Well, mga higala, doon naman ko'y tulog ka butang ato ang makatunan nining istorya ni Kay. Yes, nabasa na nako niya ang iyang problema. Shorter lang itong version sa akong programa and daghan sa mga nanambag sa itong mga listeners sa radyo. So, karon una, diri man good sa pagbasa na to sa suwat niya, ato asang masabtan bang ano. Una, ang pagpanikas man good, dili man gyud na siya may solusyon. Mo nagingon nga, you cannot solve a problem with another problem. Kung nasakitan ta, di na to dapat tubagon og laing sayop. Kaya pinaagi sa laing sayop, labi na ang pagbudhi, makahatag yun na og siyempre kung mapasaylo, temporaryo lang nga kahupayan ba? Temporaryo nga peace of mind. Apan kasagaran na dunag yun na siya ilawom sa uwat ana. Mahinumduman lang gyapon nimo ang samad. Ang panahon nga napiktuhan, which is ang iyang bana. Ikaduha, ang gugma, dili ko na siya mulambo sa tinudanay lang kung way salig sa, o tayo pagsalig sa usa-usa. Ang kanunay nga pagduda, pag-akusar, pagkontrol sa atong kapikas, may mga hinungdan sa pagkaguba gyud sa tuang relasyon. Ang usa ka tawo nga pirmi nga gihukman, gi-judge nato, bisan og wala na sala, mahimong kapuyon sa duga, masipyat sa iyang mga desisyon. Mo to'y nagtukmod sa uban.
dili lang to sa tuang sender lang ha. Mabito na mingon nga ang ubang mga lalaki nga kung dudahan kuno sila may pabuhaton na lang nila kay mao man gyapon. Ang ikatulo no, ang pagpasaylo dili lang ang pagsulti nga gipasaylo na tika, okay na ta. Ang tinuod nga pagpasaylo sa usa ka tawo, dunay proseso ana sa pag-ayo ana. Mupili ta og usaon na to pagpadayon natong relasyon human sa pagbudhi sa usa sa atong paris. Kinahanglan nga doon natin paningkamot ba gikan sa duha ka partido, the husband and the wife, para matukod pag-usab ang pagsalig. Pero dili mo guna siya overnight. Kay kung ang sala, pero may ibalik-balik nimo, gamiton nimo isip, imong hinagiban bitaw sa matag adlaw nga mag-away mo, walay usa nga maka-move on o makaangkon og kalinaw sa inyong pamilya ana. And ang pinakaluoy, ang mapiktahan na ang mga bata. So, mo na siya mga kaigsunan, no? Doon yung mga relasyon nga maluwas, pinagi sa pangayagpasaylo, pagbag-o, apan doon na usay mga relasyon nga nagkinahanglan og tabang gikan sa pamilya. Mabitaw na, kaya nagpakasal man sila unta supposed to be, muduol ta sila sa ilahang mga nang luhod silang kasal, no? Mao man na anta ang papel sa mga luhod sa kasal. Dili kay para muhatag og regalo lang, no? So, kinahanglan sila spiritual nga giya. Mabitaw na nga kung naagani mo sa kaminyoon in order to have a peaceful relationship. Ibutang yun ninyo ang Ginoo sa center sa inyong relasyon, di ba? Kundi man gani, doon na yung mga professional nga counseling para maulian na ang inyong mga gipamati diha nga samad para madawat sa imuhang bana ang sayop nga mong nabuhat. Siguro, walang niya madawat tungod kay, di lang kay kausab at kaduha magud nimo nabuhat. And, usasad, ako sa kaya itong insulto sa imong gibuhat sa mong bana nga giadto pag yun nimo sa lugar kung di ito nahitabo ang paglinapaay sa leon o karnero murag di na sa tumausad. Ang pangutanan nimo kay dili manggod kung kinsay sayop. Ang importante ana nga pangutanan mo nga napaba mo'y tinguha sa usa nga maayo ang inyong relasyon pag-usab for the sake sa inyong mga anak. Kay ang gugma nga tinuod dili magyud perfecto, no? Apan ang gugma nga tinuod kinahanglan gyud na nga dunay responsibilidad, pagtahod o pagunahuna sa gipamati ninyo sa usag-usa sa inyong mga kasing-kasing. So I hope nga doon na mo'y nakatunan sa tong istorya nga you cannot solve a problem with another problem. Labi na nga it has something to do with love, mo na pinakasakit sad nga pagluib kung mo na imong buhaton. So daghang salamat o ginaot pa sa inyong tanan diha nga nagtan-aw karon. Matagaan sa nato og gamayng tambag. Siguro, yes, makaingon ta nga doon na yung mga blaming nga may tabo sa inyong mga comments, pero nahitabo naman na. Tabangan na to siya, unsaon niya pagkabot sa kalinaw para sa iyang pamilya. Para sa lain na sad nga chance nga matukod niya pagbalik ang iyang pamilya. Nga wala na'y away may tabo. For the sake sad sa mga bata. Daghang salamat mga ka-dear friends, kiniusabin niyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinag
bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak na hindi bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.